Maayong buntag, Sugbo, maayong buntag mga kauban. Ako si Mary Francis Lin, ug ubadi ko ninyo dinhi sa Kaduwangan Elementary School sa lungsod sa Tabugon ug atong masayran ang mga latest updates diri no sa nagpadayong piniliay dinhi sa Tabugon ug sa atong live coverage sa ato ang MyTV, live coverage din sa MyTV Cebu Facebook page sa BSKE 2023 og atong balikon no na ako diri sa Kaduwangan Elementary School sa lungsod sa Tabugon ug karong time check it's 7:15 AM in the morning and og sa akong luyong sa atong makita sa ato ang sitwasyon diri no nagpadayon nagsugod naglinya ang mga tao dinhi sa Kaduwangan Elementary School. So sayo pa lang sa buntag nagpagawas na silang payong og ang Tabugon din no sa atong background no kanang adunay 25 kabuok mga barangay nga gilangkuban diri sa lungsod sa Tabugon ug ubay-ubay na ang linya diri sa atong i-check ug mga mustata diri. So ang uban nangita pa sa ilahang mga pangalan sa ilang parsing centers dara nilang gipangita na ilang pangan moni. So makita no ang list of voters. So mao ang dagway sa mga listahan diri. So ingana so napoy ang uban napoy mga lista na sa Pikas classroom. So mo na gibanbahinan. Sige, atong suruyon. Atong i-check ang sitwasyon nila, no? May buntag! Live taron, no? Sa MyTV Facebook page. Good morning! Hi, ma'am! Hello! Good morning! Kumusta naman diri? Hi, ma'am! Good morning! Hi, ma'am! Media ma'am from MyTV Cebu. Oh, is it okay to... Okay, ma'am. Okay, ma'am. Thank you. So, mauni, no? So, andun na yung mga balok secretary folder sa usa ka armchair. So, ang uban gasugod na og pamutar. So, ang uban magdagyo nagkodigo para mo kuan para mo botar. So, mauni ang sitwasyon. Hello, ma'am. Good morning. Kinsa ka mangan? Geraldine. Is it your first time to vote? Kamusta man? Nana kay overview kinsa imong botaron? Kinsa man? Kinsa man. Kanang nara kay mga lista. Wala. Okay. Okay. So kibaw juga, kibaw ka unsa imong buhaton. Okay. Thank you. So, mauni. Uy, kamusta man mo dira? Okay ra. Okay, ma'am. Basta na ka, ma'am. Kanang, unsa ka orasan na naglinya? 6 AM? Yeah, kibaw na ka, kinsay mong bataron, ma'am? Papasad, nara kay listahan. Ikaw, sir, kamusta na ka, ma'am? May buntag, nakakaon na ka, sir? Okay, ma'am. Unya, kamusta ka nang sure na ka kung kinsay mong botaron karon? Nara dara, nana sa mong alimpatakan. Sige, may buntag. Kita balik ko pakota na itong kapote, nagling ko na kita. Oy. Sige, may buntag. Uy, kamusta naman ka dong? May buntag. Kibaw na ka kinsay mong botaran? Ha? Oh, kibaw ra. Oh, sige ma.
So mo na no ang mga nagkadaiyang mga tao diri sa ang mamutaray diri sa Kadbuwan Elementary School o sila kibaw na murag kibaw na sila asa ilahang precinct numbers diri sa ilahang classroom nga mo asa sila mamutar. So as of the moment dili man kayo gaano hindi kanang dasok or daghang kay tao or taas kayong linya. Di atong kamustahan si Lolo diri. Maayong buntag lo, mana kag butar lo? Kumusta naman nakakita nakaasa ang imuhang onya kanan di pa lang sa kamagdinya. Nagbuhat ako diya sa kong asawa. Okay. Lahi umi og presinto. Lahi mo presinto. Dapat kita maguna. Sige. Ay, mama nimo. Sige. Sige, lo. Sige, diripod sa ato ang nagpadayon gihapon ang linya po diri no sa Pikas Classroom sa Flying Presinto. Maayong buntag ninyo. Good morning. Sa mo oras na naabot diri, ma'am? So, alas 6. Nya kamusta man? Okay ra Butar pa mi ma'am. bubutar pa mo niya. Kibaw na mo kinsa inyong butaran. Okay ra. Hunaon pa. Sige. May buntag ninyo ato ta sa mao. Sige. So, ato ta speakers. Hello, good morning. So, mao ni no ang sitwasyon diri sa Kadbuwan Elementary School. So, naadjay mo padayon gihapon ang diri. Sige. May buntag, sir. Nagpadayon from media, sir. Musta naman ang ato ang sitwasyon karon? Okay ra man ma'am. Okay ra? Oo. Karon okay pa hindi pa tayo busy. Dili pa kay busy pero unya taod-taod. Taod brag ubay na gini. Ubay na ang mga mabotar, no? Sige. Good morning, dira, sir. Maayong buntag. O, naapod tayo mga ganang nagbantay mga duha ka pulis diri sa Dakbayan sa Kadbuwan Elementary School sa lungsod sa Tabugon. Maayong buntag no sa mga bagong nananaw diri. Naata karon sa Kadbuwan Elementary School sa lungsod sa Tabugon. Magato ang kumustahon ang sitwasyon diri sa pagpadayong pinili ay. Good morning. Hi mga sirs. Live ta diri sa My TV Media. My TV Facebook page. Kamusta naman sir sa inyong pagtanaw diri no sa sitwasyon sa Kadbuwan Elementary School? Okay ra kaayo? Ato ang mga botante kay follow ra man sa instruction. Pero unya taon managhan ni dili. Agan yun kay sa Tabugon, kadua man sa Mo ni pinakadaghan. Ang pinakauna sir, mo ay pinakadaghan ilihan no? Ilihan. So unya no ato ang Ilihan Elementary School. So kanang unsa ato ang pangalan sir? Okay. Okay, si live tara sa My TV no, Cebu Facebook page. Daghang salamat sa inyong serbisyo sir. So mao kini ang mga latest updates diri no sa lungsod sa Tabugon, especially diri sa Kadbuwan Elementary School. So matud pa sa mga kapulisan mo ni ikaduha sa pinakadaghang mga botante diri sa lungsod o ang pinakauna ang Ilihan. So unahan dito nga Pikas Barangay mo na ang Ilihan. So atong mga alas 9 mo ato ta dito og daghang salamat no sa pagtanaw sa inyong pag-uban kanako ning atong live coverage sa mga kauban. So uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kini si Mary Francis Lin ug alang sa My TV BSKE 2023. Daghang salamat.